Usa ka bumbero ang patay samtang usasab ang samdan nga pulos mga sakop sa Malabang Fire Station. Human gipaulanan og bala sa riding in tandem suspects ang ilang gisakyang pickup truck sa Calanugas, Lanao del Sur. Nakaalerto si James Paulo Yap. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita usa ka lalaking nakasuot og uniforme sa BFP nga nagkadugo na sulod sa usa ka sakyanan. Sumala sa otoridad ang maong lalaki, lakip sa upat ka mga personay sa BFP nga sakay sa usa ka pickup truck nga gipaarakan og bala sa riding in tandem suspects sa barangay Bubong Aranao sa lungsod sa Calanugas, Lanao del Sur, pasado alas 8 Miyerkules sa gabi. Pwede mistaken because accordingly yung sakyan bago lang hiniram pa nila, baka yun yung target or possibly itong redo sa Malabang area. Sa maong insidente, patay ang usa ka 36 anyos nga lalaking Fire Officer 1 ug samdan ang laing usa pa. Swerte sab kuno nga wala maigo sa bala ang kauban nilang usa ka fire inspector ug laing babaeng bombero. Silang tanan mga personahe sa Malabang Fire Station sa Lanao del Sur. Sa karon dili pa matumbok sa kapulisan ang motibo sa krimen. Padayon sabang hot pursuit operation sa mga suspect. We have two POIs, hindi muna natin masabi kung sino, but hopefully the investigator can give us information. Based to sa kagabing natin sa mga tao. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.